Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Gingon man sa mga artista, gamoy maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Lito, hingkod ang pangidaron. Graduating student ko sa college. Nag-practice teaching nako. Taga Sarangani Province. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati sa akong tiyan nga murag mo konektar sa akong ulo ug sa akong mata. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga pangitabo. Bay, duwa tag basket bay. Okay? Dali. Di nasa kuron by Lloyd. Ha? May gitunan pa ko. Ay, tuon ba oy? Practice teaching ka na gani. Tuon ka pa? Maestro ka na oy. Maestro pa rin ako bay oy. Ha? Graduating pagani ko. Ay, tana oy. Unya na nagtuon. Tuon diha. Humanata na oy. Di na ta magtuon. Humanata na. Ha? Ang babay nimo. Oh. Unsa may tudlo nato sa atong mga kuan, sa atong mga tinun-an diha, kundi ta magtuon. Oh. Kanira ba mga high school tudluan nga di maglagyo og edad nato? Lisod kang tudluan. Di gyud mo patuon nato. Nya manginsulto pag masayop ta. Mga kinahanglan gyud nga magtuon ta bisan kun practice teaching na ta. Unya nalagyan ng tuon bay. Duwa ta. Limot ka nga all work and no play make Jack a dull boy. Oh. Amaw. Tana kay nagpaabot na nga itong mga kontra. Oh, tana. Sige na. Kasi kadya ha. Oh, okay. Mag-ilis ako para basket. Bay, dito. Diyan ako na iyo, bay. Pasa. Pasa. Okay. Ang akong mata. Sorry ka, bay. Kasakit sa akong mata. Uy, nga bay, ito, naon sa magkawin. Akong mata, bay. Sakit tayo. Ha? Pangitay ko palihog ka, guys, bay. Oh, okay. Pagsali. Oh, kumusta naman pamatiin mo sa imong mata, bay? Nga, nabutangan na nato og ayos ang imong mata nga nabangga sa ulo ni Ricky. Ha? Sakit paghihapon, bay. Mambuta matinghali ko ini. Sa? Sure, oy. Lagi, bay. Awa na gulo. Oh, be. Kung ang ayos kang gibutan ko sa akong mata, ha. Oh, sige. Ang tanawa. Uy, tala. Ubaga di sa imong mata, bay, oy. Lagi, maglisol gani ko kita nining wana ko mata. Nga, salbahe siya itong upawa, oy. Nagka-upaw lang ito sa Ricky. Pero basin tinuod ka, wana tuyo abay. Kahubag ang mata ni mo. O, tutuyuan niya? Bay. Bay, sorry kayo ha. Silo ako. Ako rabay namugos ni mo nga magbaskita. Okay na bay. Oh. Sigrasya man. Pero, saon lagha na ako ini ron. Ang akong practice teaching. Mauna na. Kani adto pag yun nga against gi ko anang duwa sa basket. Kay di gid nimo mapugan ang ubang mo duwa anak nga robo kay dinuwaan. Di tanawa, nagkapakong mo sa imong kaduwa. Nga naigo pa gyud ang imong mata. Tanawa, naghubag na. Ma. Gahi gid mo ko. Butoy, nang ganahan gid mo anong mo duwa ang basketball. Ako, magtan-aw ninyo no nga mag-ilugay mo anong bula nga usarak buok, mag-goal jud ko. Nami kay mo tunulan og daghang bula, kana magtagsa mo ba aron di mo mag-ilog. Hasol ninyo. Ma, digin mo yung ikatawa sa imong joke, ma. Sakit pag gini akong uwang mata. Di ay, katawa. Huwag dito. Huwag tayo sakit. Ngita gyud sakit. Muna itong amping ninyo mga gagmay pa mo. Hindi pa injured lang di mo, kanang dagko na mo. Huwag bago ko ma-injured ko. Nabalian ko. Pasalamat na lang ganito nga kiniri akong hiaguman. Huwag ko'y bali. Unsay pasalamat.
Pasalamat kung mabuta ka anak kay posibleng may nerves nga nadaot ang imong mata maong dili nakakakita og klaro. Ma, nadisgrasya ning akong mata sa duwa nga basketball. Nabangga ang akong mata sa o sa akong kauban og duwa. Nihubag gyud og maayo ang akong mata. O gibutangan ko lang kinig ay sa aron mukupos ang hubag. Ug may lain pag ikong gibati human adto. Unya, unsa na ba ang oras? Uy, alas 12 na may pasado. Wa pa ko'y paniod to. Wa pa gani ko'y pamahaw. Bantog ram, murag nagkutoy na gid akong tiyan. Pero niya para ba ko'y tunanan? Ini, niya maday ko'y pastel diri. Kinila sa akong kaunon. Kalain sa akong tiyan. Murag madig nagbutod ang akong tiyan. Murag butod gini akong tiyan. Sakita. Ug ang akong gibati murag mukonektar sa akong kasakit sa akong ngano maghani? Ngay pabago ng ipangutana lito. Ma, Ngano mangutana pa man kaog na unsa ng imong tiyan ug Suma, namahaw ka. ang kuan, nalimot lang ko sa kadaghan sa kong tunanan. Naniod to ka. Kuan ma, Iyag pamakak. Ah, Kay wa makuhai ang kanon dito sa kaldero. Nga sa ato pa. Wa mo kaon og paniod to. Wa sad ka mo kaon og pamahaw. ikaon man kumaw Pastel lang akong gikaon. Pastel? Para paniod to bago ng pastel? Nabusog ramasad ko. Kung nabusog ka, nganong may gibati man ka? Ma, Nanihapon na ka? Nga gabi naman kaayo? nahibaw baya ka ma. Nga, wa kay ko'y gana basta panihapon na. Ti, aw mo na. Onya, mangutana ka na kung naunsa ka. Lito, kari nakatubag sa imong pangutana Sa imo nang kaabusado. Ma, Pagkaon dito. oo ba? Kalain sa kong kibati. Ingon sa nangurog ang akong kaunuran. Ma! Ma, tabang ma! Uy, ano ka man? Lain na akong pamati sa kong lawas, ma. Murabag nangurog ang akong kaunuran. Sakit nga akong uog tiyan. Pastilan, ganun bata ka. Nangita ka ng yung problema. Naunsa magkakuin ni ma. Pas mo man siguro ng imo lito. Ako, napas mo. Og ma. Pangitaan ti kag manghimas mo. Sus, pastilan ni mo bata ka. Makabuang ra ba ng mapas mo do? Di manggod kay kumutuan ng pas mo. Kay nga akong lawas na anad na nang wa ko'y tarong kaon matagadlaw. Di ko mabahaw. Usahay, wa ko'y klarong paniad to. Unya, dili kay kumukaon o panihapon kay gabi baya.
Dili ra man ko bation og gutom kung makatuog na ko. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nabangga ang akong mata sa sa akong kadua sa basketball. Mihubag og maayo ang akong mata. Og ay sarang ako nga gibuhat aron mokupos. Mo'y akong gibutang. Wa ka madaot ang ugat sa wana kong mata? Nga nagsakit man lang gihapon apil lang akong uo? Ikaduhang pangutana. Dili ko mabahaw. Usahay, maniud to ra kog pastil, tungod lagi sa kabisi. Wa sa ko'y gana nga manihapon. Unsa man? Doon na ba ko'y kuha nga bitamina, nga dili makumuganahan nga mukaon? Ikatulong pangutana. Magkurog ang akong kaunuran, ug magsakit ang akong tiyan nga mukonektar sa kong uo. Unsa man kani? Mao kani gitawag og pasmo? O di ba kani ulcer ni? Ikaw pa to katapusan. Posible sab kaha nga kining pagsakit sa akong uo tungod ni sa akong mata nga natandog dihang nabangga ko sa uo sa akong kauban nga kaduwa nako sa basketball. Unsa man ka ang tambal niini? O unsa man nga doktor ang akong duolon nining tanan ko mga gipamati. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Lito. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapa ako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong makalibo ug gumunhap sa kinabuhi. Ako mohatag og tambag og solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, psychological, behavioral, emotional o problema sa mga ginadiling drugas. Misyo partner, ha? Attorney Ellen Bathan. Mamoy mo hatag og tambag og solusyon sa inyong mga legal nga mga problema. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or sa among buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. It's hard to play well. Easy to work hard. Ha? It's hard to play well, but it's easy to work hard. Ang atong magtatampo karong adlaw si Lito, 22 years old, taga Sarangani Province. Wow, kusog kayo ito sa Sarangani Province. Mayong pagpaminaw niyo diha, no? The whole of Mindanao. Ha? So, suma sa nabati na itong sa drama, nagduwa og basketball si Lito og nasangga ang iyang wala nga mata sa ulo sa iyang kaduwa. Nihubag kini og gibutangan lang niya og ice aron mukuyos ang hubag. Wala mo adto og doktor. Dili sab kaayo ni siya tigkaon. Dili mamahaw og okay na nga pastel lang ang kanon sa paniud to. Ug wala na say gana nga mukaon sa panihapon. Ug karon nagsakit na ang iyang tiyan nga mukonektar ang kasakit sa iyang ulo. Naglibog siya kung ang pagsakit sa iyang ulo tungod ba sa iyang mata nga nadisgrasya sa pagduwa niya basketball o tungod ba kay pirmi siyang kuwang o late ang pagkaon. So mao kana ang atong nabati ganina sa drama nga gipadala ni Lito gikan sa Sarangani Province. Kusog kay ta diha sa Sarangani Province. So unang pangutana ni Lito, nabangga ang akong mata sa ulo sa akong kaduwa og basketball. Ug maayo na ang akong mata. Ug ayos ang akong gibutang aron mukuyos. Wala ka madaot ang nerves sa wala kong mata nga magsakit man gihapon ni apil ang akong ulo. Na black eye ka lit, no? Pagdula ni mong basketball. Si kusog ka si imong drive siguro. Liap ka na sugat ang imong mata sa ulo sa nagwardya nimo. So kining black eye, ito black eye, no? Black eye ka. Serious ni siya, ha? This means, kung na-black eye ka, na ay bleeding beneath the skin, diha sa imong mata, dapit, ha?
So, posible sad sa mga severe nga mga traumatic nga mga experiences, posible nga naay fracture na hitabo diyang dapita. Kay na black eye good, no? So, mas maayo good tingali og ma-CT scan ka or ma-X-ray, musugyot ko nga muduol kag usa ka ophthalmologist, no? Ophthalmologist diha sa Sarangani Province. Wa pag ko kaanhag Sarangani Province, pero I'm sure nga naay mga practicing doctors diha, mga ophthalmologist, dili optometrist, ha? Ang optometrist, akong karohon, mga doktor lang yapon ni sila, pero specialized ni sila sa mga glasses, reading glasses, mga nana. Kaning ophthalmologist, medical doctors kini sila nga na-training about mga problema sa eyes, no? So, dool mo diha sa Sarangani Province. Ikaduhang pangutana, dili ko mamahaw, usahay, maniudtor ako og pastil tungod sa kabisi. Wala sad ko'y gana nga manihapon. Unsa may kuwang nakong vitamin nga di man ko ganahan nga mukaon. So, pumidalit, no? Wagay vitamins makatambok, no? Ayaw ka ng kuwang o vitamins. Ang imong kuwang, pagkaon. you must or we must eat 3 times a day. Naamang gani nay snacks in between. Because our gastric emptying time is 2 hours. Meaning to say nga, after 2 hours pagkaon nimo, nahilis na sa imong stomago, sa imong stomach, ang imong gikaon. No? So, mo nang mo snack ta. No? O da ko'y construction sa una, makahinumdum ko nga, na manihapon, ang mahaw ng mga panday. Inagkalas 10, paisnakon, ginanako. Kaya gipanggutom naman na. Ang maniud to, pagka alas 12. Pagka alas 3, paisnakon na sad. Hantod na mahuman og trabaho, inagkalas 5. So, mauna nga, dili vitamins ang imong kinahanglan, kung dili pagkaon. Labi na ka ng mga rich in vitamins, no? Diya sa Sarangani, I'm sure, daghang kayo diha mga green leafy vegetables, no? Na mo imong kanon, di kay pastil lang, ha? Carbohydrate naman na og mga ngana. Walay mga uban nga mga essential vitamins and minerals, no? Ikatulong pangutana, magkurog na ang akong kaunuran o magsakit na ang akong tiyan nga mukonektar sa akong ulo. Unsa man sad kaha ni? Maho ka ni gitawag og pasmo or ulcer? Well, wa man kay kaon. Wa kay kaon, no? Akong giingon, ang atong gastric emptying time is 2 hours. Ug ang atong tiyan, sama sa atong kasing-kasing, dili ni siya mo, this is not under our voluntary control. Whether we like it or not, ang atong tiyan, magsige na grind. Ngayon sa may grind no niya dito, way sod ang imong tiyan. Wa kay gikaon. Sumo na nga magasgas. Mo nang posible nga nag-ulcer ka. No? Or, another reason, wala kay carbohydrate sa imong lawas, nag-hypoglycemia ka. Mo nang luya ka, lipong, daghang pamati ng mga signs and symptoms. Wa ko ka, basig, malnourished na ka. Underweight na ka kayo. So, akong balikon, di na magkinalag vitamins nga unsay tumaron diya. Ang imong kinahanglan mukaon ka katulos sa kaadlaw bisag way sudan, no? Bisag kanang mga utan-utan lang diha, no? Ayaw pa nyo, dili mukaon kay mao na busy. Dili na mahimo, no? Unsa baon man nimo paghatag og mga butang nga imong mahatag sa membros niyong pamilya kung ikaw mismo incapacitated na ka kay daghan na kag gipamati kay wa kay gasolina. Mura kag truck let nga wa na oil, di ang mudagan og sakto, no? Okay? So, ikaupat og katapusan nga pangutana. Posible ba sa kaha nga kining pagsakit sa akong ulo tungod ni sa akong mata nga natandog dihang nabangga ko sa ulo sa akong kaduwa og basketball? Unsa man kahang tambal ani o unsa man ang nga doktor ang akong duolon aning tanan kong mga problema. So, akong balikon, muduol kag usa ka ophthalmologist o kung naay neurologist diha sa Sarangani duol sa inyo, muduol ka kay mao sila mga eksperto ang mga about mga nerve problem, about
kining sa mata nga problema. So, ophthalmologist and neurologist nga doktor diya sa Sarangani province or anywhere in Mindanao nga imong duulon. So, but bisag usaon nimo katong ophthalmologist o neurologist kung di ka mukaon, wag ko ana. So, possible nga mugsigil ang gihapon ni. So, bulikon ako 3 times a day ta mukaon with snacks in between, alas 10 o alas 3 kung mahimo lang. Naatay ka snack, kaya nga tong gastric emptying time is only 2 hours, na? Okay, so hinaot ko ang nana sa kamay nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Let, ha? Ayaw ganang mong sigil nagagduwag basketball, liap-liap, kadihan niya wa kay kaon. Lisod kayo na, no? So makausap pa ako si Dr. Rene Obra, mahinaot ko nakahatag na sagkog kinabuhi or kolor sa inyong kinabuhi, no? Dili mangluod kun dili dahil matagal pagtagad ang inyong mga gipadala nga mga sulat-suliran kay daghang kaimig madawat diri sa mong opisina. Walay exempted ani suliran hasta Dr. Obra o si Atty. Bathan ay mga suliran. So depende rin how we dance with the music. So gikan ka na mo diri sa radio mo nationwide, Radio Mindanao Network, tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan so sa ka out. Lay a whisper on my pillow, leave the winter on the ground. Maayong ato kaniyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawgan ako sa pangan nga Joy. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, taliyog pagtugtog sa awit nga naguluhan. It must have been And all around, touch me now. I close my eyes, dream away. It must have been love, it's over now. Been good. RMN Drama presents Handumanan so sa ka out. Ano pa daw siyang kaagi karon magkining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City nga tumatatampo nagdasangan nga Joy. Happy Mansari, Joy. Happy Matsuripot, Stephen. Usa na gid ta kabuan. O salamat kay ha, nga wagi ko nimo paanto sa og dugay, katong nanguyab ko nimo. Sus, kung dili pala ti ka crush sa una pa, isunod-sunod ka ti ka, no? Grabe ha. Oh, Oo. Gitutukan mo ko ni mo maayo. Oh. Imo kong gihakan sa akong apil. Joy. Oh. Stephen, ayaw. Tingali pa maptus ko. Mapatid ko nilang mamag papa. Joy, ay kabala ka. Di na may tabo. Salig lang ginako. Stephen. Pila naman ko kaadlaw nga day. Huwag mo ko itong hai sa binuwan akong sakit. Dili ka ako maptos. Sultian ko si Stephen, ani.
Tingalig paranoid lang ka, babe. Babe, o ba ko? Magpalit ko pregnancy test aron sa pagsigurado. Kinuha ko, Stephen. Positive. Mabduskit ko. Oh. O, isa ko man ako, Ron. Naibaw ko ba sa kongit sila sa mga magpapa na ako kung mahibawan nilang mabdus ko. Ay, kabala ka. Mga tubang ko nila. Tinood? Ay mo nabuhaton? Oo, ugma dayon. Sultihan ta sila. Unsa? Mabdos ka? Opa, ginoo ko yung taon ni mo, oy! Kanali ko taon. Tulo pa lang gani mo kabuan, mabiyos ka na. Asa ba yung taon ni mo, butang ng utok ni mo, oy! Sorry. Ma'am, sir, ay mo kabala ka. Akong barugan si Joy. Ngano? Doon na kay trabaho, do? Saan man mo sila pagsuporta, ha? Gatan na ako. Gasalig pa mo kasi imong gilikanan. Mangita akong paagi, sir. Mangitag paagi. Kawa ba ya intaw ninyo hunahuna, oy? Gato nga pamanunta ning akong anak. Imo manggiguba dong. Hilom. Utro kasab. Unya, ha? Unsaon man na nimo ron? Unsa may plano nimo sa akong anak? Hindi na ko siya pasagdan sa iyang pagmabdo, sir. Gasiging balik! Ang buod ang ipasabot! Unsa may plano nimo? Unsa man magtipon mo? Unya kay dili ra batang masudi ni sa mo bay. Kita man siguro kang perteng gamaya din eh. Dili kanini kaego na mo nga kami lang. Galisod pa magani imig paego anang gamayng kwarto. Unya unsa man ha? Naibaw nang imong mga ginikanan nga di pa mga abdusan nimong among anak. Ha? Oo, sir. Actually, sir, ang akong inahan na lang kay wa naman akong papa din sa amo. Doon naman laing pamilya. Dugay na. Maayo lag. Di ka musunod sa tunog sa imong amahandong. Kay hastang dako ang dimala sa akong anak kung mahitabo na. Ato na napabuya among anak dito sa inyo, dong. Total, nangundat naman nagsayo. Ato na lang siya nimo. Sir. Babe, naibaw na di mong mama? Ay, ang tinuod, babe. Wa ko eh. Ngayon ni Tando magkapapa sa nag-iyang gipangutan kung hibaw na pa. Saan nga, isugman kayo mong papabigot. Nadlo ko. Babe, Pero, akong problema ron. Mo kung saan ako pagsultis mama. Kinibaw ko nga. Masuko gito siya. babe. Nanugod in taong gada ka magbabae din, Stephen. Ma, doon ako importante isulti ni mo. Kataban na siya gagkumbag. Ay kung ina nga imo ning gitaban babayana. Unsa man uyab ni mo? Oo, ma. Uy, kaya, nabuang na ka. Unsa man imo ng papuyon din his ato? Unsa may mo ibuhi anak, ngawam kay trabaho. Dugang-dugang tas akong palam yun nun. Mabdo si Joy, ma. Unsa? Babe, pasensya na lang ka sa ako ilangan. Sige lang, good. Pero gayan bitaw, madawat ka anak niya. Kung maana na siya nga nakapirmi din eh. Okay ra, babe, uy. Wapat kay angay ka sa kutuhod kay nangipon lang ta din sa inyo. Salamat sa pagsabot, babe. Babe, mula ka sa kurun ha. Mangita kong trabaho. O pag-amping din niya. Sige, babe. Amping nga.
ako na hugas ang nilang kinanan, be. Para dili po makaingon ang mama ni Stephen nga. Nagpayantak lang po din sa ila. Ayaw noon. Nakahuna kag panghugas diha. Tita, Pag nahuna gyud kung unsay matabang nimo Miss Bayday. Kay ako, daghan pug kay kong problema. Unya gadungag-dungag pa mo. kinuo ko. Agli! Oh, Agli! si Stephen na ron. Ay! Oh, Stephen. Ay. Hubog ka? Ay, pagbuot na ako. Babe, ako magbuoti mo, oy. Unsa man? Nakakita na kag trabaho? Gidaw ka na ko. Magmana ta mag-istorya. Sige. Kadiyot ko kaan kag imong ilisan, hayahay imong pagkatuhog. Lima na kapuwan akong tiyan. Maklaro na kit siya. Pero kung ito din, huwag paghihapon makakitagtrabaho sa Stephen. Sakit na sa batang, uy. Hoy, Joy. I-apel ko napaan ng mga kortina ug hagol be. Ha? Say ha. Unsa man dili ka? Dali tita, uy. Okay ra. Ibutang na diha tita kay ako na lalabahan. Hindi ko man ako ani tita. Kapiin naman kaayo. Pero kung tutun, huwag paghihapon mo ulit si Stephen. Hoy! Joy! Agli ko! Siya naman. Hubog na sa... Hubog ka na sa gana uli gabi eh. Unya? Babe, mga nakain ako pero hangtod doon. Huwag pagyapon kay trabaho. Asam ka ko kwartaan niyo niya sa kong pagpanganak. Ayos ako problema ha, ana, uy. Agin mo, napul, ana biyagin ko, ha? Pul, ana ko. Kapoy pangitag trabaho, ha? Wa pa ko matagbaw sa akong pagkaulit tao. Mong ayaw ko buti sa akong buhaton. Oh, Stephen. Wala ka ako. Kung gutumon ka, pangawat lang og dilata sa mga kinumprang mama. Di ay, para makakaon ka. Stephen. Kasalbahis ko na ng puang. Abi din akong tarong na siya. Please, ayaw lang sama na lang papagpapa, ha? Bahin ani ko masuroy sila din sa inyo. Desi mong gidangatan, Joy, uy. Unya, sa may plano ni mo ron. Mauli sa ko dito, te. Kung dili na ko magwanta, mapahawa na ko dito. Kapoy kayo sing tanawon sa tagnatog. Oh, iyang sampuna. Akong tanawon. Kinsa man yung babae nga iyong kachat? Akong basahon. Sleep well, hon. See you naman. Ginoo ko. Nagpinuang na si Stephen ako. Joy? Uy! Ano ka? Bilak mo ka na. Ano? Nagluwag ka na ako, diba? Kisa si Rita. Usa? Ay, mo dilaptan ako telefon. Nagpinuang ka ng pena ako, ah! Joy! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Akong anak ka. Wag kayo tumod ka. Pagkabaya di mo daan. Kasi nagtuo ka gagat inyo nga mabuhat na ni mo gusto. Hayop ka
balaka, tita. Kay karon dayon mo pahawa ko din sa inyo. Pahawa, oy! Pahawa! Kay wag yung mahangol ni mo para sa akong anak. Kahilas-hilas ka lang. Bisag ka nasawa ko maghinilas din sa inyo. Napaulipon ko din sa inyo kaya nahibaw kong nangipon rami din eh. Pero sobra na. Sobra na. Hindi ka nimo kong giyon sa kunin mo pagtratar din eh. Hangtod na si mong anak ang gatuwa kong naibaruganan. Pero wala na ayo. Dili na lang na ko'y pamugos akong kaugalingon o ang akong anak sa iyong pamilya. Tugod kinabati ko gabi sa kung saon ako. Dili kami welcome sa akong anak ninyo. Magsugod ka rin, Stephen. Galimti na lang kami anak ka na ako. Lay a whisper on my pillow. Leave the winter on the ground. I wake up lonely, a stare of silence. Sakit ba yung naon nga way maayong gipadulungan ang relasyon sa amahan sa akong anak ni si Stephen. Pero nakaingon kong may usab. Karon, 4 years old na akong anak na si Gabe. Ug naapod ko'y uyab nga usa ka Amerikano. Buotan siya, ug gitabang siya nako nga makaeskwela ko sa TESDA. Iya sa kong padalaan og kwarta kada buwan, ingon man para suporta pod sa akong anak. Dinhi na lang po to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Joy nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga naguluhan. It must have been love. It must have been love. It's over now. It's all that I wanted. Ang mga kaagi gibata nagduwa sa radyo ni Jelly Haga o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamulusap, mga higala, mga suki ni paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa sakaw. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa sakawit, Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagay pada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood. It must have been love. It's over now.